karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat. Lazra! Nanak ko! Buloy! Salamat! Pero si Risa, wag yun. Ako ko kibaw. Ang buot o makari baka taon to siya. Okay, sige. Adun lang ta, Sarah. Niya na mabitaw si Baybuloy. Gipakyas ko ni Risa da. Wag yun siya. Okay lang. Sagli lang kung siya good. Ato lang sa... Oh. Ay, klabay! Oh! Uy! Si Risa na! Ni Asya? Risa, besh! Thank you, maniya ka! Thank you! Oo, syempre, Sarah. Niagit ko. Thank you! Syempre, uy, di ko makabalibad ni mo. Salamat kaayo. Lipay kaayo ko. Sarah, ato na kita. Yes, mi. Risa, dali na. Manakay na ta. Oo, Sarah. Diri ka. Diha. Sige. Ay, Salamat. Wa makatingog ko utong lubot. Saban, na Risa eh. Saban, yung naon na di mo. Oh, tinood Baybuloy. Sahon naman na ni mo anak ron. Be, Bangi lang ko ba ito bangi ko. saan pa tapon ako ni mo? Bahala ka di, oy. Ayaw pa sa disresa. Ay, sige mo sa. Di ko minguyabag ha, pero pita, ikaw mo yung tsula. No, di ako yung pagtabang ng taon. Ako'y patiman no, ni mo nabayana. Paliyog lang ko ba? Paliyog lang ko. Okay. Pita. Ay. Buloy, Sir. sige na, sakay na mo. Oh, sir. Baybuloy, sakay na bay. Sige. Ari ko baksit. Okay. Buloy! Dali, Buloy! Magtupad ta! Panguutabi na sa di. Patik. Dire. Ops. Dire ka na! Tapad na ako ka na! Tapad yun, sabak hinul ka, bida sa di. Atin to. So, koy. Okay, nalipay ko, ha? Piolo, dali. Ari ka diri. Dali lang ko. Dili. Ayo, diha. Ari ka diri. Tungan ka naman ni Risa. Aha. Piolo, sige na. Pahimutan na. Kay mga to na kita. Ay, yes, ma'am. Ali ko na ba eh. Anak kasto nga. Oh, okay. Okay. Oh, Good. Unsa man, okay na ka? okay na ko. Sige na, di. Larga na, di. Okay. Reese, abi gyud ako dili gyud ka makakuyog. Bitaw, pero nahuna-huna na ako nga maikog ko nga dili mo kuyog nimo. Thank you gid kaayo. Welcome. Ang wang kamot ni Piolo. Ikunin sa kong kamot. Okay. Selfie ta. Ha? Selfie ta, Reese. Okay, sige. Okay. 1, 2, 3. Thank you. Buloy! Mag-selfie po daw, ay! Tampalungon din ako. Tapalungan! Ay, Buloy, bidala Sige, selfie. Buloy, smile! 1, 2, 3! Tanaw nga! Thank you. Dapat mo nawan! Thank you, Lucy. Salamat. Piolo, Ano? musandig ko si mga abaga, ha? Ha? Musandig ko, okay? Oh, okay. Sige. Sandig lang. Thank you. Ay, Piolo, ngano ka? Mura ka gisakitan. wa. Iko si Lisa nga kung kamot.
Isan dikit si Sarah sa abakan ni Piolo. Piyumon ko lang ang ako mga mata. Piolo, sulti lang ako kapuyan ka. Okay. Why problem? Teresa, Nga na, Baloy? adi ay tubig day. Basi gahuot imong dughataon. Ha? Nga na maghuot man buloy? Ubakon man taon ng kadahang dako day. Ubakon na. Maubaw, wali ka ko mahibaw, Riz. Ay, ubakon na oy. Okay ra ko, Baloy. Uy, Tubig. kaso. Ayaw ka balaka, uy, noon sabay ka. Bahala na. Musandig sa ko sa apakan ni Piolo. Isan din si Risa. Ahak na lang. Buloy! Buloy! Ngano Lucy? Sandig sa gabi. Hoy, tanawa si Riza. Isandig po sa apakan ni Piolo do. Ay, to tingali na oy. Mo ba? La, tingali pagkamatikot si Riza. Oy, kada kong gubuan. Ay, pulo sila nga tuog oy. Tuog Risa. Nga tuog sa Desara. Ay, tugtog di ay! Mao ba? Si Mama Imelda. Dipilay sang lion. Katawag tingali po na. Si Sir Chival. Nagpasigpat siya sa amin. Ang iyang nakita nga misanding si Risa sa kong abaga. Magpiyang-piyong nasad ko sa akong mga mata. Okay. Niya na ta. Imelda, pagmata. Oy. Niya na dito sa puntay ganyo. Oh, niya na ta. Hindi. Abot na ta? Yes, iya. Nakatuog ka? O, di. Oh, ikaw sa Piolo. Nakatuog si Reka? Dapat katagpila ko gamay, sir. Mau ba? Dali na. Mga naog na ta. Okay. Ay, gyud pabintaka. So, kay. Ngano ka, Buloy? Ay, bantay kay. Sandig si Saras bagang Piolo. Ikaw po, sandig po dayon ka. Oo, ako kahibaw Ay. Nakatog, manggugugoy. Atiki mong lulo, day. Ikaw, nakatog. Nakatog, bitaw ko, Buloy. Oo, huwag ka katugoy. Bahala ka, hindi makamutuo. Bida. Di ako nakakay. Sikita na ko sa may Piolo. Meron pambot sakya na to, bay? Ma'am, ako na, bayo puloy. Ako na. Lipa na ko niyo, bay. Ano ka? Ang duha ba? Pulo sandig sa mong baga sa? Ito, ba? O lagi. Kuyawan ko ba? Sige na magpasigpat si Chibar sa amin. Amo itong patugtog ng sad ko. Mo ba? Mo na, diya. Ang amon. Basta, Patugtog lang ko kay lisod man sa kayo. Okay. Bantay ba? pero, Piolo? sus, ay. Dali. Arita, dali. Pag-picture ta. Ha? Risa, pwede nga ikaw mo picture naman ni Piolo? Ha? Picture mi, bi. Anak, mi diha, oh. Mulingkod mi anang dakong bato. Pwede? Okay. Pwede. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!